Sa mo ang kamalig. Muna yung kamalig din is mais. Hindi na sa sinanggi. Sanggi na sadta. Harvest. Nag-harvest si James. Yan yung mga sinanggi na sad. Isang tuod o di asa tay mga pinakpakan po di sa kuan o. Ito ang kwarto sa kamalig. Kapayo pa napakpaki. Yan pikas. Yan na say sinanggi. O harvest na sadta. Alis ginoo kung ari sa bukid basta magkugilang. Ligid mapas mo kay ugihan masani si James. Matod ka. Ugihan gintaw ni si James gyud. Paksa ni aring abtan sa uwan. Abtan sa uwan. Puting pasado mo. Oo. Paka na lang kay basa man. Basta man kamot yung gid ay kita mapas mo. Kay mag-abot-abot gid ato ang grasya. Ugihan masud si James na kamot. Ang sulbad sa kalisod pag kamot ra gid ay. Ano siya? Abot-abot mo ang mais. Apay sa giunang pa dyan. Salamat kaya sa pagsunod kanunay sa among mga video. Manghinaot ko na agad kanunay. Magauban sa among mga video. So, thank you for watching. Bye-bye. God bless.